Hello mga ka-listeners, yung gabi kaniyong tanan mga ka-listeners, no? Pasensya kayo kay wala pa gid ta maka-upload kay drama, no? Pero lagi sa akong gikaingon ninyo nga akong patas-on ang mga episode muna nga madugay-dugay gid mga ka-listeners, no? Kay siniman naman. Pero wa magpasabot mga ka-listeners nga ako ano mong gikalimtan, no? Wala. Medyo kuan lang, puyat lang yung admin na ay kuan na ibati, no, labad sa ko ngana nya kuan ibot akong buhok ambot ang sa mga listeners. So sign of stress jud mga listeners ang inyong admin gi stress mo na nga ibot nagbuhok, no. So karon mga listeners, no, akong ikuan ninyo ang kuan sa dili pang drama day sugilan dong sa ta. Mas maayo ni nabot ay makatunan ginagmay mga listeners, no. So kini nga atong sugilan dong karon mga listeners may tungod ni sa usa ka tawo nga labihan ka palahubog mga listeners, no. So mao gini yahang nandan nga bisyo mga listeners, grabe. Di mo sipyat ang inom, no. Ug tungod ana mga listeners, way adlaw gyud nga di siya mahubog. Unya bisan sa iyang pagkapalahubog mga listeners, pero hinimbaho ni maong tawhana, no. Kusog mo simba. Pero mao lagi hubog, no, kada simba hubog. Yung mga tao nga nakabantay sa maning tawhana mo simba hubog man. So may makatuna na ni tawhana, makaingon ang mga tao, no, nga sa musimba pero hubog dahil kanunay. Mao dyan iyahang naandan mga listeners, no. Bisag Domingong dako ala tagay, no. So perming hubog musod simbahan hubog mo mga tao nakaila lagi din, no. So ginganlan ni siya og jo mga listeners, no. Jo palahubog, no. Pero hinimbahon palahubog nga hinimbahon mga listeners. Mo to nga kada Domingo na agin siya present kanunay mga listeners. Kada Domingo simba kanunay. Ang nakaapan na kay hubog ito kanunay, no. Murag wa siya adlaw nga di siya hubog mga listeners, no. Pero mo to minglabay ang mga pila ka adlaw, semana, buwan, tuig, nahikurat ang mga tao mga listeners nga hinimbahon. Pagkakita nila ni Jo nga tarong naman mo simba, dili na hubog, no. Ang ilang nailhan ba kay si Jo palahubog yun, pero natinga sila sulagma ba nga nakasimba nga wa mahubog ba nya tarong na pun manamit. May ilang giobserbahan og tarong na bagyod, no. Pero kada Domingo nakabantay naman sila nga di na gyud hubog, tarong na gyud mga listeners. Mao to nga diadyo nangutana, di ba ikaw si si Jo? Ngano day Brad? Milagro lagi kay dili nakahubog mo simba. Bitaw tinuod na Brad, no. Usa ka dako ning milagro sa Ginoo sa akong kinabuhi Brad. Kay sa pagkatinuod Brad, kung nakabantay mo nako nga musimba kada Domingo nya hubog. Sa akong pagsimba Brad, bisan hubog ko, nangayo kong tabang sa Ginoo nga unta ako nang mabuhian ni akong bisyo nga pagkapalahubog. Kay sa pagkatinuod Brad, di na ko kaya Brad, bisan pagkapila na akong gibuhat nga di na ko motagay, matintal magig ko Brad, matintal jud ko ng tagay, no. O di jud mo sipyat nga makainom jud ko mo simba hubog. Pero sa akong pagsimba Brad, ako yung gipangayo sa Ginoo nga iya kong tabangan. Nasayod ko Brad nga wagi posible na sa Ginoo. Mao to Brad nga makita ninyo nga permi kong hubog, pero wa mo kay balo nga nangayo og tabang sa Ginoo. Kay para maundangan na nako kini akong pagkapalahubog. Ug kini nahitabo na ako Brad, milagro sa Ginoo, kay naundan lagi ko sa akong bisyo, di na ko ganahan mo tagay. So gidungog sa Ginoo akong gipangayo Brad. Ug mao to mga listeners nga ang maong tao nga ang mga nakaila atong duhana nga nadako kay kausaban ba,
nakaingon sila nga grabe mo to nga dahil ninduol sa pare pader kanang gusto ko magbag-o sa kinabuhi pader, gusto ko may sama ng idyo nga usa ka palahubog ka niya pero karon tarong naman may mo to mitambag ang pare nga abi ni mo si Joe nangaisip tabang sa Ginoo iya yung gipanigamutan nga bisan pa man sa iyang kahimtang nga naglisod siya biya sa iyang pagkapalahubog pero wa siya mawadig paglaom nga mangayo og tabang sa Ginoo no. So gidungog sa Ginoo ang iyang sakripisyo no nga bisan pa man sa tanan nga nagkalisod sa buhi sa iyang bisyo wa siya mo give up no kanunay siyang nisimba nangaytabang sa Ginoo. So mao nay buhata padayon sa mong pagkuhan sa Ginoo ayaw pag-undang sa mga pag-ampo pagsimba imo ang paniingnan ang ibuhat ni Diyo nga wa gid mawadig paglaom wa posible da sa pag-ampo o pagsalig da sa Ginoo. So mo to listeners no usa ka dakong milagro nahitabo ni Diyo nga sa ato alang kahim itandi na to sa tong kinabuhi ba nga di gyud sayon no ang pagbiya sa usa ka bisyo mga kalistener no labi na kung imong lawas mangita na niini matod pa sa kong amigo kining sigarilyo no lisod kuno kayo kabiyaan mga kalistener kay matod pa niya mas mabiyaan pa kuno uyab kontra ning sigarilyo grabe yun kuno murag di yun wala mong lawas o di ka tabako matod pa niya muna kini kang joke pud nga pagkabalahubog no lisod po kayo para niyan kay mao may nandan nga bisyo. So nangahi sig tabang sa Ginoo mga listeners no. So nahitabo gid ang dakong kausaban. O kini pong pagka hilig og sigarilyo no naasib ko na ilan ni nga akong amigo nga naundang gyud ang iyang bisyo nga pagpanigarilyo no. Pinaagi sa ang grasya sa Ginoo mga listeners no gitabangan siya. So way posible mga listeners kung gusto jud ka mo biya sa imuhang mga bisyo no. May tabo gyud ang kung kausaban kung willing sad ka no nga mga tabang sa Ginoo kay di sa kamuruol sa Ginoo mga tabang so may mahimo no di man imo na biyaan gyud kung imo ra nagkinahanglan kag tabang sa Ginoo mga kalistener no nga maundangan ang imuhang mga bisyo o pagka-addict sa usa ka butang mga kalistener kay makadaot man sa ding kuan na po ka ba di na ka mubuhi sa usa ka butang nya kanang butang nga maoy hinungdan sa imong kadautan butang talag na adik ka sa cellphone di na ka makaunaw na og simba kay na busy na kag Facebook o unsa pa imong gikalingawan sa imong cellphone nya maka musangko pas makasala no kay siyempre labi na sa social media na kanunay na mag-post og mga away-away mga kalistener no pasensya na nya kuan mga kalistener po kanang pinagi sa social media kuan makalimot na ka og kuan pag-ampo mga kalistener no kanang magsige kag Facebook kapuyon ka madugay matog naman ka dito di na ka makaampo mga kalistener no so naay damage ang kuan pagpalabi og gamit og cellphone no o di man dautan ning cellphone mga kalistener no ang ato lang paggamit ba nga di ta ka mao mo control no ma-over ang itong paggamit so may tabo ning kuan madaot no nadaot na magaling og sugod ang sige og edit no kinakuha tinarong man pero stress man gani unsa na kano og palabian ang tama no kanang di na jud ka matog mga kalistener ba kay naadi ka sa kanang ML bitaw grabe epekto na no naguban na ng nagsigig ML na uban jud namatay na tungod nang na addict sa ML no di na magmukaon di na matug no so dahil naitabo na no delikado ang paggamit sa cellphone nga sobra-sobra ra po ba na nabinagi ng games no muna mga kalistener nga di jud kung ang usa ka butang mao hinungdan nga nalimot kas Ginoo no mas maayo yung hinahinayan mo ko buhi no kung makakontrol na ka pwede ni
kuan, okay na siya, no? Pero di ka kakamao mo control, no? Sa mga butang, ikaw may gi-control sa butang, so mahimo kang daotan, no? Miski ikaw ang mo control sa butang, kay ikaw na iutok, ikaw naman murag gihiktan sa butang, no? Nadaot ka madugay, no? Kung usa ka butang mahinungdan nga mahimo kang daotan o makasa ka, di na ka makahinumdum sa Ginoo, di na ka magampo, di na ka mosimba, so mas maayo imo nang hinahinayan o buhi, mga kalisner, no? So kung bisyo pud ang imong gikalisuran og buhi, no? Pangaitabang sa Ginoo, no? Pareha sa gibuhat ni Job. Wa gyud mo surrender, no? Bisan pa man sa iyahang kahimtang nagkalisod na gyud siya, no? Musimbang yapon, pero gidungog sa Ginoo ang iyahang mga sakripisyo, no? Kay willing man siya bubuhi, mga kalisner, no? Sa iyahang bisyo. So ang tay nga na po, no? Di ta maulag paglaom, no? Sa butang tanan po na nahigugma kag maayo sa bandi, no? So tungod ana nahimo po kang daotan, no? So kinahanglan po nga kuan, kung mga kagtabang sa Ginoo nga humta magamit ang imong bandi sa mga maayong butang, no? Mga maayong paagi, no? Nga makabahimuot sa Ginoo, pinagis pagtabang sa imong isig katawo, yung nana na mga kalisner, no? Itagaan mo das Ginoo ka ng maayong panghuna-una, no? Natay kuan, anong gabiton sa insakto, no? Na siya, mga kalisner, no? Ang ato ang sugilandong karong gabi una, no? Hinaot ta nga namoy nakatunan. So tungod kay murag stress kayo ko karon, mo na murag luya kay tingog, no, mga kalisner. Mo ni itong kuan, pero laban na gyapon. Mo nang ginahinayan sa dako ko ano, ako ang pag-atubang cellphone, no? Kay siyempre magpalabi sa kog edit, kay siyempre naamo kanunay nga nagatang, no? So ako man po'y madaot, no? Hindi po ko mo-relax, no? Muna nga mas maayo ning style sa ako ang tinag-aso lang ako siniman na para na makarelax po din yung admin, kay masakit na lisod kayo para ba income, no? Kaya mupay pagbalik sa ako ang main channel, no? So di na tayo maglangan, paminawan ninyo ang basura ka lang, no? Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, basura ka lang. Ang daw langit nun. Ngano makikita ka ni Bragat? Tabangan ako sila si Mami ug Daddy. Dako kay silag utang kang Bragat. Ug mutabang kog hangyo nga dili niya ikihang akong ginikanan. Melody, Magpakiluoy ko kang Bragat. unsa? Hoy! Bayano! Magpakiluoy ka kang Bragat! O abing, tugod og alang sa akong ginikanan. Bayano. Dako di kayo utang imo mga ginikanan nga itong Bragat, yay? O buyaks. Biin! Sige, biin. Bayano! O siya may tabo, kung dili siya mo yun. O siya may tabo. Tabangi kog ampo ninyo nga muuyon siya. Ha? Tabangi ko ninyo. Tabangan ka na mo, Melody. Tabangan. 135. Tabangan. Ay. Okay, tabangan ka mo. Pero, ako, nabalak ako na Melody. Unsa imong gikabalakan? Kan, basin og, kana makauna-una og, daotan na ispragat mo. Mao man bitaw hinungdan nga gidatag yun mo. Aron sa ingon, makatabang mong bantay nako. Kaya wa ko mahibawag unsi plano ni Bragat. Dili lagi siya magbabuang-buang. Kini, sabay ka lang. Kini. Santa ka ba, abing, Ha? Paya, anong tilusik mo nga, gitulusok mantika. Tulisik? Ha? Dariyak. Kini, sabay ka lang, ha? Andam ning magpagkamatay tungod og alang kanimo, Miss Melody. Tinuod ka, Kaloy? O, Melody, dili na ako ikatugot nga dunay daw ta mahitabo nimo. Salamat, Kaloy. PNP! PNP? Unsa man na, Bing? Pero ni ay pangutana. Oh. Unsa man na? Mangyo ka niya, ni Bragat. Oh, hangyoon ako nga dili niya ikiha sila si Daddy ug Mami. Aha, okay. Kung mao ka na, ang imong ihangyo ka niya. Okay mana. Kung
Mingon si Bragat, okay, muuyon ko ang imong giyangyo. Pero, ari na ka nako. Simbak ko, dili na mahitabo oy abing. Mau lagi. Kining ako, kuan man mga pasiunang mga panglantaw lang ba? Kaya ba sino ka nang magpahimus na si Bragat, baya, no? Tungod kay, ikaw ang nihangyo ka niya. Abing, ayaw lang pag itch. Ha? Sige, Ay lang pag hula-hula, anak. Wasang laywa! Mga ay! Ako bay, kining, madagana man lang ni ako kay Layo ra de. maro ra ba na si Bragat, bay? Maro ra ba na? Ipasalig ko nimo abing, dili ka na mahitabo. Salig lang ni Day, salig lang ni. Ya, saman. Ato na ta? Oh, adto na ta. Kining moapil mi katubang ni Bragat. Dili lang tingali kaloy. Magpaantaw lang mo namo. Ug mahimo, di lang mo magpakita niya. Mangita lang mong dapit nga malantaw mi ninyo. Murag naikan anan sa atbang. Adto lang mo sa atbang. Total ka ng Star Coffee. Bildo man ang bungbong anak. Makita mi ninyo di sa sud. Okay, Melody. Okay, sige, adto na ta. Naghinam-hinam na ko nga makita si Melody. 10 minutes before 7, nag-unagi ko kaniya. Karon ka, Melody. Karon nga ikaw na'y mihangyo nga magigsulti ka na ko. Pues, pahimunsan ko ang higayon. Tanaw na kong asa kutob ang imong kagahi. Yan ay giandam na ko. Inikabot di mo karon. Mag-coffee ta. Labing siguro, ice coffee ang iya. Alright, no problem. May giandam na ko kanimo, Miss Melody. Og ning paagya, dili ka na makabalibad na ko. Makiguban ka na ko sa paraiso. Muuban ka na ko sa way kusmod, sa way pagbalibad. Mahinano ka nga sapnayon sa akong mga bukton, Melody. Excited na kung nga moabot ka, Melody. Ipaabot ko na ikaw. Pagdali, Melody. Pero, moabot bagyod ka siya. Kineng. Layo pa ta? Hapit na kita mo abot abing. Oh, may nanawag nimo. Oh, si Bragat. Ha? Si Bragat? Ha? Hilog lang ha. Si Bragat, ha? Oh, hilo mo. Tubago na ko siya. Hilom ta. I-on ko lang ang speaker para makadungog mo. Kana, sige. Okay. Hello? Melody, asa ka na, ha? Diyan ako sa venue. Dool ako, Bragat. 5 minutes. Naan ako. Tingali bayag nag-venue ang ka lang. Bita joke lang, ha? Very good. Magpaabot ko rin mo, honey. Okay, bye. Gi-off na nako. Honey, ha? Yamat ragod. Hani pa. Hilasan ko. O na diya. Ya, ayaw kumpiyansa, ha? Ayaw kumpiyansa, Miss Melody. Kaloy, Ampo lang ko. Nagsige kog dial pero di na ko makontak si Melody. Kumusta na kang ilang lakaw? Unsa kay resulta sa panagsulti nilang Melody o Bragat? Nayana,
giandam ko ng daan ng iced coffee para kaniya. Og nabutangan na kinin ako sa akong giandam kaniya. Bangag sa ilong. Melody. So excited ako, Melody. Uy, siya na kini. Siya na kini, nagpaingon dali. Oh, tapulyo, wow! Kasiksi niya. Nakashort lang ug maong. Di samutan akong gana. Nga nagtanaw kaniya. Ana, musud na siya. Hello, Bragat. Hi! Have a seat, Miss Melody. So excited waiting for you. Thank you. May dinalian na ba kang lakaw? Okay. Usay kong ikaalagat. Regarding sa utang sa akong mga ginikanan. Okay. But before that, nako'y gandam nimo. Iced coffee. Uy, mao ba? Pabugnaw na, aron sa ingon, muhayahay ng dugan mo. Okay? Lamig kayo na. Thank you. Okay, higop na sa imong iced coffee. Aron bugnaw ang imong una-una. Nga, mag-discuss sa kahimtang sa imong daddy. Imo mong giday kong giorderan aning iced coffee? Yeah. Kuwan man good. Kining medyo giapaskos panahon, hinungdan na nag-order lang kundaan. Pero ako yung gibanabana nga moabot ang order at exactly 7 p.m. Okay. Mo-order ko Clubhouse. Oh, sure. Kadiyot lang. Mari ko sa counter. Mag-order ko. No. Ako na lang, okay? Dili ka lang. Ako mo yung mag-order, okay? Ako kay lagi. Nagdali-dali siya kato sa counter. Nag-andam gyud siya daan og iced coffee para nako. Okay na. Nga na problema. Naka-order na ko. About just 3 minutes. Thank you, Bragat, ha? Well, ni ako, pabaga ko sa naong nga mohangyo ni mo. Mahitungod sa... Utang lagi sa akong ginikanan. Okay. Bragat, ayo lang ikiha si mami o daddy. Magpakiluoy lang ko ni mo, Bragat. Hatagi lang kayon. Uy. Naandam na ba sa akong abogado ang kiha batok sa imong parents? Di na ba dahi madaghang nyo? Magpakiluoy ko ni mo. Sa dihang nagpakiluoy ko ni mo. Nga higugmaon mo ako. Niuyon ka ba? Oh, Bragat. Bragat, sa ato pa, digyod ka mo uyon? Tubagon ti ka. Humani mong inom niya ng imong iced coffee. Okay? Asa? Igdungan ta. Okay ka ba? Cheers! Okay. Cheers. Miinom na siya sa kong giandam nga iced coffee. Oh, yes! Pugnaw kaayo, Bragat. Okay. Regarding sa imong parents, ma'am, na problema gyud sila. O dool gyud sa tinuod nga mapriso sila tungod kay ni-issue sila og chiki nga way pundo. Bouncing check, ha? So, pusas gyud sila. Bragat, magpakiluoy ko nimo. Lain na sa gayong una-unaon. Nga, ibarter na ko ang akong prinsipyo. Kung mayon ko nimo nga, gugma ako aron mapapas ang problema sa imong ginikanan. Oh, Bragat. Oh, di pod ko ingon ana ka barat nga pagkatao. No, dili ko ana. Bragat, ikahatag mo ba ang akong gipangayo nimo? Ano mo pa man ipito nga akong gisagol sa ice coffee niya. Bragat, nangutan ako nimo. Baw ka,
marunong ang imong ginikanan. Tungod kay... Tugod kay unsa, Bragat? Oh, Bragat, nganong mura kag katugon? Akong ipadayon kaya batok sa imong ginikanan. Kadungog ka. Bragat, Ngano man eh? Ngano? Ako may katugon. Oo. oh, Bragat? Bragat, uy, ngano ka? Uy! Uy! Uy, hala! Nihugdong siya. Hala, uy, waba ka di ataki, ha? Waiter! Waiter, tabangi mi! Waiter! Nga miss? Palihog ko, basig atake ni siya. Uy, nakatuog mo na siya, miss. Oo, sabta nagsulti mi, inanay siyang nakatuog. Waba ka di ataki, ha? Manawag mi og ambulansya, miss. Kining. Hala, nganong may ambulansya? Bitaw da. Oy, bitaw da. Oh, Bitaw. si Melody. Niya paingon diri. Amy! Hindi, Amy. Oh. May emergency! Oh, yan na si Melody. Melody, nganon doon na yung ambulansya? Nagpatawag og ambulansya kay si Bragat. Oh, kaya ngano si Bragat? Samtang nagsulti mi, inanay ni siyang niloro. Ha? Niloro! Tuwan, niloro. Oh. Uy, kung sa diay, niloro ang mga mata. Mao abing. Ngano man dahil Melody. Ambot ako makasabot. Nganong naingon siya adto. Humana mag-inom sa iced coffee. Pila ka minutos ang nakalabay. Nakita na ko nga pertig yun niyang dukaa. Bisag unsaon niyag buka ang iyang mga mata. Pero padung yun siya nga mupiyong. Maong gikuyawan ko. Kay tingali giatake. BG! BG? Buang agod. Nana ang mga crew ay nag-atiman na niya. Naunsa ka siya? Balikon ako. Mangutan ako sa crew sa ambulansya. Kung dadun ba na siya sa ospital. Sila no, huwag ka na atake, ha? Ato nang may bawaan ron. Okay naman siya. Natugrag yun din siya. Uy, mau ba? Oh, okay na yung heartbeat. MVP. Okay rin siya. Marag, katugon lang yung tingali ni siya, uy. Salamat, nurse. Man sa manimahong bino. Presko man na siya sa kong pag-apot. Basta okay na gina siya. Waiter, tabangi lang tingalin ni sila. Tabangi sila nga maplastar si Bragat. Basin makamataran ni rong taod-taod. Waiter? Yes, miss. Amo na siyang ipahimutang, miss. Aron matarong siya gigda. Yan sa man. Manlakaw na ta? Kining. Bitaw. Ito na ta, Miss Melody. Paabuto na ako makamata si Bragat. Pero kung gilaay na mo, sige, biyain na lang ko ninyo. Dili ka na ko biyaan, Miss Melody. Ay. Unungan ka na ko. Hibaw mo, nagduda ko. Nga dunay milagro si Bragat kagihimo. Ha? Unsay buto may pasabot? Unsay milagro ni Bragat? Igun ani ang nahitabo. Pag-abot na ko, duna na'y duha ka cup sa iced coffee. Ug iyag yung gilaindaan ang para nako. Unya? Ug sa dihang nagsulti na ko niya, misulti ko sa akong tuyo, wa ko niya tubaga. Iya unang gipainom ang coffee nako. Pero wa ko ni inom og diretsyo. Ni order ko og clubhouse. Tapos? Nga ni barog siya dali-dali. May ato sa counter. Ug dito, nag-order siya. Tapos, unsa man? Pero ako, sa akong kabahin, akong gidali og baylo ang among cup sa coffee. Ang iyang giingon ako, nga mao ang cup sa akong coffee, akong gibaylo sa iyang cup. Hangtod nga mibalik siya. Nyawa siya mahibaw nga gibaylo nako ang cup. Hangtod nga miinom siya sa maong coffee. Gani, nabantayan pa nako nga samtang nag-inom ko sa coffee, nagpasiplat siya diri nako. Unya samtang nagsultihanay mi,
sa akong gihangyo niya nga dili ikiha silang daddy ug mami. Yute! Unsay yuti? Unsay tubag? Aw, giingnan ko niya sa akong paghangyo nimo nga higugma ako. Nisugot ka ba? Very old yun lagi. Kasi very old yun lagi. In English na sa daan pa ko. Hoy. Simbola lang sabton. O sa in English sa daan? Old. Daan old. Naroon din na. Daan pa ko. Ako nang isulti ka ganiha. Kung mao ka na, kung wa pa nimo bayluha ang cup sa kape, kung ikaw pa ang nakainom, na, pastilan, ikaw ang makatug. Wag! Diba? O kung ikaw ang makatog, lagmit, nga ikarga kaniya sa iyang sakinan, ug dadon sa usa ka dapit, ug human, among-amungan ka. Abing, Abing, walang gid ko ni kumpiyansa. Nasudra to sa akong nga ibaylo nako. Namugos manggod siya nga paimnon ko niya sa giandam niyang iced coffee. Unya naglain magud akong huna-huna. Pero agig respeto miuyon ko. Pero nangita kong paagi nga malipat nako siya. Ug gibaylo nako ang among cup. Ug salamat ka mao kadto ang gibuhat nako. Kay kun wa pa biktima na gyud ko. salamat ng taon. Nga nagkahuna-huna ka to, Melody. Nakauna-una. 556. Nakauna-una. May utak ka dahil, Melody. May utak. Ay, kunwa pa. Disgrasya. Pero bisa na. Ni ako. Nga. 612. Ni ako. Magbantay ko nimo, Melody. Hain ko. Bragat, maayo kay nakamata na ka. Ha? Unsay? Samtang nagsutihan na ita, niluro man ka. Ug unya natug. Gisangpit na tika pero wa man gyud ka ni mata. Mao ba? Kipaarian ti kag ambulansya. Pero matud sa nurse, okay raman ko ng imong kahintang. Natug ra gyud kuno ka. Unsa? Dili pa ka tungod sa kape nga imong nainom no, Bragat? Unsa? Kuan, okay. Pero mangutana lagi ko ba? Unsay tubag nimo sa kong hangyo? No, Melody. Sorry. Pero ipadayon ko nga kung ang akong kiha sa imong ginikanan. Nakadungog ka? Shit! Oops! Oo, aksyon mo ka dihag barag. Okay na ko. Okay na yun ko. Diha ka na. Basta, isulti sa imong parents, ha? Ikiha ko sila. Uy, Bragat, pakyas de ko? Pakyas ka. Ngiga ni mo, no? Ako yung mohangyo. Unya, pakyas ko. Unya, karon ikaw mohangyo. Mulampos. Lampos ka, no? Oh, come on. Duawa lang unya ang imong ginikanan, Spriswan. Period. Bragat. Adios. Diha ka na. Bagag sa ilo. Huwag yun siya musugot. Buang ko. Nganong ako'y naunay sa kong gibutang nga sleeping pills. Dito sa gibutang sa baso nga para kaniya. Pero nganong ako'y may nakainom. Huwag ako malipat. Buisit. Samot ang akong kalagot kaniya. Ilabi na kanimo, Melody. Papuyon akong prisuhan ang imong ginikanan. Ito na ba si Bragat? Saman, ato na ta? Kining bay kaloy. Ha? Mao na kini ang panahon. Panahon noon sa? Panahon! Nga magtaban mo!
Abing. Mao na gining panahon na. Magkahigayon na gid mo. Di ko lang una samutan ang problema nilang daddy ug mami. Ulion ko na lang sila. Wag gilay problema, Melody. Andam ko mo sabot, ana. Higayon na gid niya. Nga mahatagan katumanan ang tanan. Makonsensya po tingali ko, Abing, Buyaks. Nga biyaan ko kalit sila si mami ug daddy. Nga nagsagubang og dakong problema. Kana. May punto si Melody. Bay Abing, bay Buyaks. Nga ko, sugyot man lang. Og mauyunan. Bitaw. Pero na mayog mauyunan, pero og dili, okay ra gyud. Na, ato na ta. Og ihapita mo sa iyong gipuy-an. Okay. Tana. Kalagot ko baya. Nga nung wa ko mo lampos. Ug ako pa'y naunay. Let's say. Barukoy ka, Melody. Parihas lang mo si mong ginikanan. Wisit! Si Bragat, siya kining nanawag. Hello, Iho Bragat. Inyo na yung gisugo ang inyong anak nga hangyoon ko. Nga dili ipadayon, ha? Dili ipadayon ang akong pagkiha kaninyo. Bragat, maluoy ka in town? Wana, Mrs. Barbara. Ipasakyan ako sa akong abogado ang kiha. Unsa man, Bragat, di na bagyod mausap ang imong huna-huna? Dili na, Mrs. Barbara. Wa ka na magtita na ako? Ay, kapuslanan nga magtita-tita pa ko nimo. Bragat. Pagkiyas ang inyong anak, wa siya mo lampos sa iyang paghangyo ka na ko. O si pagtuon yun ako. Buwan? Gago? Mao na diha, kung kamoy mo hangyo, musugot ko. O niyaw gakoy mo hangyo, di ko sugton. Uy, buyag. Sorry, Mrs. Barbara. Bragat, Iho. Sultihi si Mr. Masong. Bye. Hello. Ay, pakyas di ay si Melody. Shit! Makalagot! Makalagot! Mao ka na yang gisulti? Lagi. Klaro kaayo nga. Ngaon sa? Matod niya. Buang ba kuno siya nga kung si Melody mo hangyo, musugot siya. Pero og siya'y mo hangyo, dili musugot si Melody. Si Melody ragyod ang atong paglawom. Wada, gibasted na siya ni Bragat. Wa siya buuyon sa hangyo ni Melody. Ay, ipadayon gyud kuno ang kiha. Si Melody ang paglawom siya. Kung musugot siya, luwas na. Kung dili, preso ta. Niana si Melody. Last option. Last option maong iyang pag-uyon nga musugod siya kang Bragat. Day, Melody. Oo niya, kumusta mang imong lakaw? Pakyas ko, Janice. Uy, mao ba? Na, sabot na yun ang ginikanan mo ba? Ay, wako mahimo. Mapriso gina sila sa mami ug daddy. Day, Melody. Inom basong. Punsan man nga ni atas dakong kalibog. Inom ka. Inom. Wala problema. Ambil baso. Puna. Punon ko. Buset din kinabuyan. Why ice? Magkuha kong ice kanyo. Palihog. Pagkapait kang palandungon.
nga ang among makita mao na lang upat ka suok o niya rihas sa prisuhan. Maglaway na lang mi nga maglantaw sa mga tao nga gawas nun. Oh, si Bridget. Hello, Bridget. Unsa naman ta ani? Wa na ta? Gamay lang panahon, gihamok pakos na kong problema. Sorry, Masong. Quits na lang ta, oy. Moingon ka ng anak karon, abi kay nagkaliso naman ko. Pero ni adtong kwartahan pa ko, hilabyan ni mong nakapilit na ko. Masong, practical ta karong panahon na, oy. Di man gid ka-afford na nako na, so buwag na lang ta. Bridget, atagi pa kong panahon. Wa na, Masong. Sorry ka na lang. Hay, nagdugang-dugal ako sa mong problema. Bridget. Bye, Masong. Bridget. Hello, Bridget. Oh, shit. Abi kay wa naman ang ko'y kwarta. Isalikway na ko niya. Wa pali mo sila sudla si Bambi og daddy ni mo. Ay, Janice, wa pa ko may pag-unsaon ako sila pagpasapot nga pakyas ko. Unsaon tapan, ang man og mamakaka. Sulti na lang yun sa tinuod ay. Janice. Pero makadawat pa ka sila sa maming daddy. Mudangop day mong banggiitang abogado day. Ang igasto na sa pagbayad sa abogado. Pero doon ako'y mga gipangutana. Lisod man ko nun adepensahan ang sitwasyon. Kay untol man gud ang tseke. Sao naman lang itaw na, oy. Bisag ingon na sila si mami ug daddy, pero dili kalimod. Ginikanan ko sila. Ug dili pa himo nga pasagdan ko lang sila. Day Melody. Akong nakita do, nag-inom marabas sila. Unsa? No, Masong. Puslan man. Muna ba? Inom good. May problema. Sige. Puslan mang mga pangapriso ta. Sige. Dili ko magpapreso, Barbara. Patyon ko na si Bragat. Masong. Patyon ko na. Ayaw ka nagbuhata, Daddy. Dugang problema ka na. Pugol siya ang ina mo buhaton. Ha? Melody, balikon ko. Ikaw ray makaluwas na mo. Minyui si Bragat. Dili, Mami. Kung mao ka na, huwag yun kay kaluoy na mo ni daddy ni mo. Nalimot ka, ha? Gipuhunanan ko ikaw kinabuhi niyang gisamkon ta ka. Suod sa siyam kabuan. O gianak ti ka. Hapit ko mamatay sa pagpanganak ko ni mo. Pero nabuhi ka. Gipadako ka. Gihatagan sa nanggikinahanglan. Pero wa ka maglantaw sa among kaayuhan, Melody. Gusto ka ba nga mapriso kaming imong mga ginikanan? Ha? Ha? Mao ka na. Kung bati yung bari mo ang garbo nga ang imong ginikanan na preso tungkol sa utang. Ha? Dili ba di ay ka makatabang na? Kaya kung musugot ka lang ni Bragat, luwas mi. Sorry, Daddy. Mami, di ko. Kung mao ka na, tig-akag balatian. Dili ka mo bating kaluoy na mo. Wakay kaluoy, Melody! Mami? Barbara? Mami? Ginawa ko giatake ang imong mami. Mami! Barbara! May mo hidugdan sa akong kamatayon. Mami! Barbara! Mami! Barbara, ginawa ko. May aksyon naghiwi ang baba ni mo. Ginawa ko, Mami! Ganat na ko, Melody. Paumang ka imong tulong nga mahimo kami nga laot. Persagdi ko. Dili ba mo, Mami? Dadon ka na ko sa ospital. Dili ko. Pero, Mami, kinahanglan ka madakag dali sa ospital. Dili ka.
Kung ni mo sa ospital, may ikabayad ka ba, ha? Barbara. Kung hila ka, masong. Barbara, asawa ko ikaw. Bakit ang tao lang mo? Pero ilam sa mong kasing-kasing, nalipay kang kanahanan kang mamatay na ko. Haron, agapadayon kasi mong bisyos babae. Nasayop ka, Barbara. Nasayop ka. Ayaw ko bakit wahila ka masong kay musamot kahot ang akong dughan. Dadon ka na mo sa ospital. Kaya lang, kaya murag ako nang nakita ang akong kasapusan, masong. Barbara. Mami! Anong muhila ka, Melody, ha? Paglipay, Melody. Dili ko ka na mahibo, uy, Mami. Mas mayo mag-asayang ko kay sa mabilanggo sungod sa usang. Mami! Ka man unsang kakaiwas na mo. Pero, ka man mo sabang mo. Ay, pag matapos na lang ang akong kinabuhi. Ginoo ko, Mami. Mami. Kaluoy mo, Barbara. Mami! Murag may kurog na. Mami! Adios! Magpakabuhi ka, Mami. Musugot na ko. Melody. Melody, unsay bot mong ipasabot inday. Klaro ha. Unsa man. Nakauna-una ka na ba? Sa pag-antos sa imong inahan, nga ikaw makakita sa kahayag, makabatunog mayong kaugmaon. Sigon sige sulti si imong inahan, gipunanan kaniyang kinabuhi sa niyang gipakatao kanini ibabaw sa kalibutan. Hapit mamatay ang mga inahan niya to hikayuna nga ikaw iyang gipanganak. Sa diyang natao ka na, gibantayan ka, gisapnay ka sa matag hikayon nga ikaw muhilat. Kutawan ka gatas sa hikayon nga ikaw, mubatig ka gutom. Nagtukaw sa gabi nga dili makatuon, tungod kay na nagsigi kag hilat. Gumikan kay nagnipon ka na. Bisag duka kami kayo pero mapugos kami sa pagbangon, pag-atiman nimo nga basa sa ihi. Ug karon kami nga nagkinahanglan nimo magbakuli ka. Ayaw na pangugos masong. Musugot ako nga makiguban ka, Bragat. Barbara, misugot si Melody. Misugot na siya. Mami. Melody? Nakadungog ka, wa mo to ang imong inahan. Nagduda ang imong inahan. Mami, wa ko magtiaw. Musugot ako nga makiguban kang Bragat. Kung kinilang ang makaluwas ninyo. Salamat. Salamat. Melody, anak. Melody. Ayaw paghilag, Daddy. Nakahilakan ko. Tungod kay nahibaw man ko nga kining imong pagsugot. Dakong supak kini sa imong kabubuton. Daddy. Bakit supak kini sa imong kabubuton? Ayaw pugsang imong kaugalingon. Nakadesisyon ako, Mami. Melody? Masang. Ayaw pang utong. Sa madado ka lang mo sa ospital? Hindi na lang ko. Masay ko sa ospital. Hindi na lang ko.
Mabahuay ako. Nasa ako sa atong kwarto. Barbara. Dali. Oops, hinay lang. Tabangan ko ikaw, Daddy. Salamat. Dali. Salamat. Napaimutan ka na. Salamat, Masong. Melody. Salamat. Ayaw na paghilak, Mami. Makadaot na ni mo. Di ko lang kahugalang ako. Kahugalangon. Mami. Salamat kaayo. Salamat. Nasayag ko. Sakripisyo ka ng imong gibuhat. Mami. Unsa man. Barbara, unsa man. Di ka yun magpadag sa ospital. Ay, wahuay ko lang ni Masong. Obserbahan ko na akong kaugalingon. Nguhal na ba kang imong sinultihan? Kayahon ko na. Mami! Uy, unsaday, Melody. Biuyon ka sa gusto nilang mami ni mo. Wa ko'y laing mahimo, Janice. Gawas sa pag-uyon. Hindi pa sad ko gusto nga mamatay ang akong inahan. Uy, hintaw, galuoy po ni mo. Mag-antos ka, gabakiguban sa tao, gaway gusto. Janice. Unsa man, siguro kang diligyo ka magpa-hospital. Ili, Masong. Naunsa ka ba? Sa mutag kalisod? Pero, unsa man, kanang, klarohon tani. Tinuod ba yun ang giatake ka? Sa salugdan, gusto kong mag-inartista lang ang taso. Unya? Pero nga tinuran na nangihuot akong dugan. Wana? Oo, gamay akong baba. No? Gaba gini. Ha? Kung gabaan ko, ikaw di kagabaan. Hilom. Ang gaws na ang mo. Nahiwi na ba yung kamay mo, baba? Salamat. Salamat ka ni Uyo na si Melody. Ay, pawada yun sa bracket. Tawagin siya, ha? Barbara. Buhaton ko na. Buhata. Sawa pata ka pa sa kahit kaso. Patok na to. Barbara. Nuktok man ka. Tawagis, Miss Melody. Kumusta ang iyong kahimtang? Ubay Boyaks. Kiling. Kayawan ko. Mahal gigang Melody pa'y kaloy. Bilib sa kunin mo. Kiskisa ko si mong kukubi. Bayabing. Ay, nasuta yun ako. Nga mahal ka ni Miss Melody. Saludo ako. Pasaylo ako, Kaloy. Pero mahal ko ang akong ginikanan. Si Kaloy, siya kining nanawag. Tupakon ko pagha siya. Og sultihan ko siya nga adto na ko kang bragat. Diyos ko. Unsay akong buhaton. Unsa? Musuportar si Miss Melody nako. Dinig akong tinguha, Bayabing. Very good kayo. Malipay usap si Miss Melody kon imo na buhaton bay. Aron sa ingon. Di na masilagi ang ginikanan nimo. Sa higayon nga mahimo kang profesional. Babo. Babo. Bay buyak. Parang harang dol-dol na tinuod. Mura na babo. Murag ko baboy. Pero lagi di lagi mawagtang silang una-una. Kanang sa atong pagkabasurino. Mahal lagi, pero dili na ko ikawaw nga nahimo kong basurero. Kay? Bayabing,
Oh, tinuod. Hugaw ang atong trabaho. Pero limpyo ang atong konsensya. Bintana na tingali nga daghang buling ang atong lawas ug daghang hugaw ang atong sinina. Pero limpyo ang atong panghuna-huna, di ba? Limpyo ang atong binuhatan. Kay? Kumpara sa uban, kalimpyo kayo kuilyo sa ilang sinina, pero hugaw ang suod sa ilang bulsa. Bay Kaloy. Wag hapon mutubag? Wag mutubag. Wag hapon masong. Kung ako'y mutawag, dili gihapon mutubag. Magkikita lang gitingali taniyas personal. Ug asa nato siya makita, ha? Sa kasino. Barbara, si Melody. Melody. Mami, asa mo? Muadto ba mo ospital? Dili, Melody. Kung mauasa man mo, og si Mami, kinahanglan siya pahuway, Daddy. Makuyog magin siya kanako. Asa man lagi mo? Hanga, may bragat nga paibaon na mo siya ewang desisyon. Mami, dili ka mo samot kabarato ang atong pagkatao, ana. Pabaga sa naong kining amo para dili lang may mutugpa sa presuhan. Nakasak karon masong? Dako ako pagtuong nga siya. Basin lang maluoy siya. O dali, ato na to siya. Nidaog na ko og 100,000. Pero gamay pa. Ako, punaan ko pa na eh. Iho, braga. Uy, Mr. Masong, may kiniya ka mo. Ugma, i-file na sa kong abogado ang kaso batok ninyo. Bragat. Bragat, miuyo na ba ang among anak na si Melody para nimo? Unsa? Uyo na siya nga makig-uban nimo dong bragat. Tita Barbara? Mau ka ng tinuod, bragat. Tinuod ba gini, Mr. Masong? Yes. Yes, iho, bragat. O diyan ako mutuo kung si Melody. Si Melody mismo mo'y musulti ka na ko niya na. Kung mau ka na gusto kang makikita sa among anak. Natural. Gusto kong babati gikan kaniya. Ang tanan, tungod kay basinog ning higayon na. Yan lang nagisulti ka na ko aron dili na kong padayon sa pagpahil og kaso bato kaninyo. Seryoso kami. O garon pagmatuod niya na mahimong makiksulti ka sa among anak. Gusto kong sutaon kung unsa kini katinuod. Bisag karon dayon iho mo kuyog ka kanamo. Yes. Gusto kong masayod sa kamatuuran. Kin. Bay, Kaloy! Bay! Ano? Bayabing. May nahibawan ko. Mag-college naman di ay ka, no? Graduate man ka sa high school, di ba? Di ba? O lagi? Ni ay mayong balita. Balita? Apin na lang ka. Ha? Sa City Scholar. City Scholar? Ay. Ang saan nang disgutan ninyo? Samna. City Scholar ko, no? City Scholar. Kaya mag-college naman ay Bay, Kaloy. Tayo pa, kining. Pwede ko maka-apply na?
Piki! Unsay piki? Pwede kayo! Magkita man mini kuan by Dondon. Dondon. Siya mo ikanang nag-ingon ako nga pwede nga makabil sa City Scholarship Program. Dondon? Si Dondon? City Scholarship. Dondon lagi ako migo. Sa tong player? Okay. So makuno ikuan kuno kanang requirements. Voters affidavit. Voters. Og labos tanan. Saman. Ganang gikan ka sa public school. Public school. Kana. Sticky! Sticky. Salamat kayo. Mabil ka, may kaloy. Ang guba. Mabil ka. Bay Boyaks. O kinintanan. Akong paninguha. Pahinungod na ako. Sa akong higugma nga si Melody. Kinama, Delvin! Day Melody. Inom una ining gatas, Salamat, Janice. Ayaw palabi ha. Masakit in taon ka, ana. Ampo lang, day. Basid og bahatagan og sulbad kanang imong gihambin nga problema. Nisamot ang akong kaguol, Janice. Tungod kay nag-text na ako si Kaloy. Nag-text siya nga ni-apply siya City Scholar. Ug may schedule na siya siyang exam. Oy, mao ba? Ug ang tanan niyang paningkamot, iyang gipahinungod na ako. Labing maayo. Ikaw ang makausab sa dagan sa iyang kinabuhi. Unta. Pero sayang lang tungod kay mahilayo na ko niya. Dahil Melody. Makadasig man ang iyang text na ako. Pero gibati ko ang tumang kagool, Janice, tungod kay nagtuo pa siya nga sa iyang kalampusan naapa ko. Bitaw na no. Unsa kaitay batiyo ni Kaloy kung mahibaw siya. Dili ko makaako sa pagsulti niya, Janice. Nanon niya o unsabay mahitabo. Magpabilin siya nga magmahal ni mo. Tunan ko na lang nga masilag siya nako. Pidaagi sa unsa. Maghinay na siya kasilag nako. Kung dili na kumutubag pa niya sa iyang mga tawag. O kung dili kumupaw sa iyang mga text. Oy, makaantos ka kaha. Antuso na ko ang tanan. Putlon ko ang akong komunikasyon niya. Ug tigali pinaagi ni ana, muumol sa iyang galamhan ang kay ubos na rin ako. Hangtod nga masilag siya na ako. Ug kalimtan ko niya sa dayon. Day Melody. Niad na ta sa atong tindahan o bilyaran masong. Barbara. Ay, naanasas brakat. Miabot na. Adon ako si Melody, ha? Tara. Kining iho bragat mas may tingali magsabot na natin. O sa itong sabutan, Kining hangyo lang po ko, no? Para doon na ba'y kamayng am-am sa kaugalingon sa side ni Melody. Taniyagi siya pag-usap sa imong gugma kaniya. Maokot. Gikinahanglan pa ba? Yes. Gikinahanglan kay ka na. Hangyo lang. Para doon ay kamayng konsulo sa pagkatao sa mong anak. Lisod man po kayo nga akong anak mo imuhagad ni mo. Way problema. Tangyagan ko siya pag-usap. Salamat. Day Melody, day. Oh, Janice, nga no? Naa sila si Bragat, day.
nakuyog sa ibong daddy og mami. Unsa? Naa sila? Oo, day Melody. Kinuo ko. Jerez! Jerez! Sir! Nala ba ka niya? Sir, masong di ara ko. Si Melody. Kuad kining tuwa sa suod sa iyang kwarto. Paibawa siya nga niya si Bragat. Nahibaw na siya, sir. Mao ba? Baliw. Unsa man. Pagawas na siya. Masong, ako na mo ato sa atong anak. Sige. Palihog. Lagaw. Adua. Barbara. Adua na si Barbara. No. Si Bragat. Iho. Mr. Masong, asa na si Melody, ha? Adua. Giyanto na ni Barbara. Anak, mahibabag mo gawas ka na si Bragat. Mami. Please, maghitaot mi nga wa mausab ang imong desisyon. Magawas ko mi. Salamat, Inday. Salamat. Hello, Melody. Hello. Hi, Bragat. Mr. Masong. Sige. Pag-isurya ka mo, Bragat. Melody. Salamat, Mr. Masong. Iha, Melody. Yes, Mami. Ariyo na mi si Masong. Masong. Tana. Tana, Barbara, asawa ko. Melody. Bragat. Sorry, ha? Sorry nga gibalibaran ti ka. Sa imong gihangyo, dari ka na ko. Kalapot sa problema sa imong parents. Pero, nahuna-huna po na ko. Nga dili ko kalimpungan ng akong kasing-kasing. Gagikinahanglan ti ka. Bragat. Andam kong itanyag kayo mo. Napapasong ko ang utang si mong ginikanan diri ka na ko. Kana, kung mahimo na ko silang ugangan. Muhimo ka kasabutan nga mapapas ang utang sa kumaginikanan. Sa higayon nga makig-uban ko nimo. Ha? Muhimo ka ba? Tubag ako, Bragat. Maura ba na imong gikinahanglan? Tubaga lang akong pangutana. Makahimo ka ba? Oh, yes! Buhaton ko. Oh, mao ba? Pero Melody, dili ingon ini ang gusto kong mahitabo. Unsay buot mong ipasabot? Mauntay gusto na kong buhaton nimo. Nga, dawaton mo ang akong gugma. So ay kondisyones nga tungod sa utang. Kung dili, kidawat ko nimo tungod kay nahigugma ka kanako. Di lang kita magminaot, Bragat. Luwason ko ang akong ginikanan. Kung ang akong pagpakiguban nimo mo'y makaluwas sa akong ginikanan, pues buhaton ko. Melody. Pero kung magduha-duha ka, ug dili ka makahimo sa kong hangyo nimo, ang akong gikondisyon nimo, mahimo nga musibog ko sa akong hukom nga makiguban nimo. Melody. Barbara? Barbara na unsa? Uy, si Mami, unsa man kay nahitabo? Ha? Si Tita Barbara? Di akaw na. Mami! Mami! Barbara! Usog kay nahitabo ni Tita Barbara. Daddy, hinaunsa si Mami. Kuan kining ni kalitlag huot ang yang dughan sa dihang napati niya nga musibog kas imong hukom nga makikuban kang Bragat. Unsa? Mami, Mami. Pasag nila ko, anak. Mas may matapos ang akong kinabuhi kaysa
anto sa bilangguan. Mami. Barbara, ayaw unang kamatay. Masong. Mag-unsa naman ang ako kunwa ka na. Mahimo ka na gawas nun, Masong. Sa pagpangitaglain. Dili na ka na may tabo tungod kay mabilanggo man usab ako. Magpakabuhi ka, Mami. Tungod kay matuman ang inyong gusto. Apan, gusto lang sa kong maniguro. Nga kung magpadayon man ko pagpakiguban niya, kinahanglan nga dunay ligong kasabutan. Nga papaso niya ang inyong mga utang. Kana, mauna importante, anak. Pero sa pagkakaroon, dalot ka na mo sa ospital, Mami. Ayaw na. Madmadak ko rin eh. Pero, Mami. Ligon pa ko. Kaya ko pa. Barbara. Mami. Siguro ko, kaya pa na ko. Musagpit ra ko, dili na mada. Papahuaya lang kumasong. Oo, Barbara. Ginahawa. Ikaw manggod. Inay magpalayo ta ron dili makadungog sa ilang gipanagsultihan. Wa magyud ka mo patuo. Ug siya mo debate nimo nga mahimong musibog si Pedro siyang hukom nga makig-uban kang bragat. Mihuot tayo nang imong dugan. Boa nga bitaw. Sige na, Masong. Pabahayan ako. Ihatod ka na mo ni Daddy, Mami. Ayaw lang. Si Daddy lang nimo. Masong, ihatod ako. Dali. Tana. Masuman, okay ka na? Okay bang akong aksyon? Kuyawan biya tao ko. Ikuyawan ko. Og madayunan ka, Barbara. Masong. Uy, kipuhat akong tanan ha, para maluwas tas atong mapait na kahimtang. Kinahanglan ka dili mausab ang desisyon ni Melody. Kinahanglan yun. Nagtuo ko nga seryoso ka na. Kasi kung maabot ko ipasabot si Melody, nagtuo ko nga seryoso na sis iyang gisaan na. Hinaot pa unta, Masong. Magampo ta na. Nakita na ko nga mibati siyang dakong kabalaka. Sa dihang nakita niya ang imong kahintang Barbara. Hidaot pa unta, Masong. Uy, kanang mausakyanan kang bragat man na. Naaday siya sa bilyaran nilang Miss Melody. May bawan ako sa Bikaluyan eh. Namisita tingali si bragat kang Melody. Kining. Bay, kaloy, bay! Ha? Nasi, bay buyaks! Siya na kining nagpaingon kami. Nangumpra sa atong lutonon. May noon. Alam magkasugod na ta sa pagluto. Bay buyaks! Bay, kaloy! Bay! Ambi ka ng danay mo. Alam magsugod na ta sa pagluto. Okay. Way problema. Pero may ibalita ko nimo. Balita? Unsa man na? Tuwa ang sakyanan ni Bragat sa bilyaran ni Miss Melody. Ba? Ayay! Pibike! Ansa na? Ansa na siya? Piligro bay kaloy. Tingali yun na gihuong ni Bragat ang imong Melody. WKO na bay? Sige WKO? Wanay kaso? Layo! Simang! Asaway kaso? Asaway kaso? Ha? Musugot ka lang? Nga, hungo ni Bragat si Melody. Dako kong pagsalig ka, Melody. Nga dili siya madani ni Bragat. Mao ba, bay kaloy? Mao ka na. Uy. Bisag tulog, ingon lang ko nini, bay boyaks, bay abing. Pero, bililhon tingali ko ni Melody. Tungod kay usa siya sa nagdasig o
mutabang nako nga makapadayon ko sa pag-eskwela. Labing maayo kon mauna, kuningon ana. Pero nabalaka lang pod ko ba nga tingalig, maghilak lang kas dagoon niya. Di ka na mahitabo bay Buyaks. Kay? Dili. Tungod kay mahal ko ni Melody. Pero tawagan ako siya. Yeah. Basta pagmutubag na siya. Dara ang tubig, day. Moinom ka man ka. Salamat, Janice. Day, may nanawag. Uy, si Kaloy. Si Kaloy? Tubaga, Janice. Ikaw mo tubag. Unsaon madako sa pagtubag, day, Melody? Inga nga pisi ko. Kaya naa si Bragat. Igod ako, ana. Hoy, baya. Unsa pa'y batio di Kaloy. Napahiubos siya. Basta kay tumana lang ako kisugo ni mo. Sige na, Janice. Sige. Mauman ka. Abi ng cellphone ni mo. Nia. Hello? Si Janice man eh. Hello, Kaloy. Janice, ikaw ba ni? Ako de. Klaro kayo mong tingog. Si Melody, asa man di siya? Ngano ikaw may mitubag? Dili siya makatubag di mo kay busy siya na si Bragat bisita. Mau ba? Sorry ha. Si Bragat ang gikaatubang ron ni Miss Melody. Mao nang dili siya makatubag di mo. Bye! Sige. Kalit man may utang akong dugan. Ayawin taon, Melody. Ayawin taon. Maluoy ka. Ayawin taon ko ilisin ni Bragat. Ayaw. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Mga higala, at ang iangupan pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura Kalang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama.